Karon, tun-an nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giluhan, pagtuo sa pagbuntog sa mga pagsulay. Sa dinastiyang Joseon, adunay duha ka negosyante nga nagkauban sa pagbiyahe. Kining duha ka negosyante adunay managlahi nga personalidad. Ang usa, daghan kaayog reklamo, apan ang laing usa, kanunay positibo. Ang positibo nga negosyante kay dili kampante o makahimo sa mga butang sa maling paagi. Dili siya mo reklamo kung nagatubang sa usa ka sitwasyon. Tungod kay managlahi ang personalidad sa duha ka negosyante, nagkasinabot sila sa usag-usa. Usa ka mainit nga adlaw. Kinahanglang mosaka sila sa usa ka taas kaayo nga bungtod. Kung adunay mga sakyanan, kaya ra unta nila magmaneho pasaka sa bungtod. Apan kay walay masakyan, kinahanglan gayud nila magbaktas pasaka. Ang negosyante nga sigig reklamo miingon, "Ay, gisingot kay ko, tungod sa kainit sa panahon. Kinahanglan ba gayud kita mosaka?" Nagreklamo siya nga moadto sa baryo nga anaa sa pika sa bungtod. Apan, ang tawo nga positibo wala maglantaw sa ingon ni ana nga paagi. "Higala, unsa imong gireklamo? Nining init nga panahon, kinsa sa negosyante ang mosaka sa bungtod aron mamaligya og mga butang sa maong baryo. Kung moadto kita, sigurado nga mabaligyan nato ang tanan nga atong gidala. Dili ba kini nga panahon kay panalangin alang kanato?" Kining duha ka tawo adunay dako kay nga kalainan sa panghunahuna. Ang usa nagunahuna sa kasakit ug kalisdanan, samtang ang usa nagunahuna sa mga ganti nga moabot human sa paglahutay sa mga kalisdanan. Naghisgot ko sa duha ka negosyante. Kaya ang atong mga hinigugmang miyembro nagatubang usab sa kalisdanan samtang anaa sa dalan sa pagtuo. Si Jesus naghatag kanato sa mga pulong. Unsa ang pas-anon niya atong gusto mahimong tidun-an ni Jesus? Kadtong wala kasunod ni Jesus, dili kinahanglang magpas-an sa krus. Apan sa ilang kinabuhi, dili makalikay nga sila magatubang sa krus. Kung hatagan kitag lain-laing klase sa krus, kung muingon ta, nagantos ko og naglisod tungod ani nga krus. Dayon magreklamo, kita mapakyas. Apan kadtong nagunahuna bahin sa mga ganti o panalangin nga moabot human sa pag-antos, dili gayud mosulti sa maong mga butang. Kanunay silang mupahiyom, nagunahuna, unsa kahay sunod nga mahitabo. Ang gingharian sa langit naghulat kanato, ug ang Dios maghimo kanato nga mga harianong pagkapari sa langit. Siya miingon, "Muadto ako didto aron pag-andam og dapit alang kaninyo." Huna-una, ang Dios nag-andam og dapit alang sa iyang mga anak sa gingharian sa langit. Niining kalibutana, diin kinahanglan kitang mubiya human sa bubo nga panahon, unsa ang kalainan kung kita magpuyo sa kwarto o sa dako nga mansyon. Kini mga lugar lang nga atong agian. Adunay mga balaan nga nagkinabuhi sama sa usa ka biyahero, samtang ang uban nagkinabuhi sama sa usa ka latagaw. Alang sa biyahero nga mobiya sa balay pagkaugma, dili na importante kung ang habol nipis. Mahalon ang dekorasyon o ordinaryo ang wallpaper. Kinitungod kay mubiya sila ugma.
Apan, lahi ang mga latagaw. Kung magunahon na ang usa ka tawo nga kining kalibutana, mao ang ilang walay katapusang pulianan, sila magreklamo sa tanang butang. Ang iyang balay mas nindot kaysa sa akoa. Ang iyang posisyon mas nindot kaysa sa akoa. Kay kanunay man sila magkumpara, dili nila makabot ang kalampusan ni ining kalibutana ug sa ilang pagtuo. Busa, kinahanglan kita nga adunay usa ka positibo nga pagtuo. Dili ba musubang ang buntag human molabay ang gabii? Human sa bugnaw nga tingtugnaw, dili ba mobalik ang mainit nga tingpamulak? Sa pagkita nato sa mga bulak sa forsythia, cherry blossoms, o guban pang bulak sa tingpamulak, makaingon kita, wow, baguhay lang nagulan og snow. Apan karon, miabot na usab ang tingpamulak. Mga igsuon, walay bisan unsa sa atong kinabuhi nga magpadayon hangtod sa kahangturan. Limitado ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Walay mohangtod. Kadtong nagtan-aw sa ilang panahon dinhi sa kalibutan, isip usa ka magpapanaw, wala magreklamo sa bisan unsa. Dili kinahanglan nga magreklamo tungod kay ang wallpaper karaan. Ugma sa buntag, mubiya siya sa balay. Dili man kana ang dapit din siya magpuyo hangtod sa hangtod, dili ba? Ang mga nagreklamo, nagunahon na lang sa mga kalisdanan karon. Kinahanglan ba nako atubangon pag-usab ang inaani kalisod nga sitwasyon? Apan, ang positibo nga negosyante, wala magunahuna og ni ana. Kung makasaka ko ni ining bungtod nga lisod alang sa tanan, sigurado, paliton gayud sa mga tao sa baryo ang ako mga produkto. Mga igsuon, kung kita mosaka sa bungtod uban ni ini nga pangunahuna, kini dili lisod. Karon, atong ibutang kini sa hunahuna. Sa panahon sa unang simbahan, unsang klase sa pagtuo aduna ang mga apostoles aron mabuntog ang mga hagit? Si Apostol Pablo, nakadawat og 5 kapilo sa kapatan kalatigo minus usa. Apan, mituo siya nga ihatag kaniya ang korona sa kinabuhi. Busa, dili lang nato basahon ang panig-ingnan sa mga balaan sa unang simbahan nga midagan sa lumba uban ang kadasig. Apan, kinahanglan natong masabtan nga sila nagkinabuhi niini nga klase sa kinabuhi. O kitang tanan, kinahanglang musunod sa ilang mga lakang. Atong tanawon ang Romans chapter 8 verse 5. Kadtong nagkinabuhi para sa unod, nagtan-aw sa kalibutan, isip ilang walay katapusang pulianan. Wala nila tan-awa ang ilang kinabuhi, sumala sa panglantaw sa mga langyaw nga gihisgutan sa Biblia. Atong tanawon ang Romans chapter 8 verse 5. Kay kadtong nagkinabuhi sumala silang tawhanong kinaiya, nagunahon na kanunay sa mga butang nga tawhanon. Ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa espiritu, nagunahon na kanunay sa espirituhanong mga butang. Nagkinabuhi kita sa espirituhanong kinabuhi. Bisan pa, kung kadtong nagkinabuhi nga espirituhanon, mulihok sa kalibutanong paagi, ug maghubad sa mga kahimtang gikan sa kanang pananaw, sila malaglag. Atong tan-awon pag-usab ang verse 5. Kay kadtong nagkinabuhi sumala silang tawhanong kinaiya, nagunahon na kanunay sa mga butang nga tawhanon. Ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa espiritu, nagunahon na kanunay sa espirituhanong mga butang. Ang pagunahon na kanunay sa mga butang nga tawhanon, musangpot sa unsa kini? Kamatayon. Kadtong mosunod niya ang dalan, mudangat sa kamatayon. Ang pagunahon na kanunay sa mga butang nga tawhanon mosangpot sa kamatayon. Apan ang pagunahon na kanunay sa mga butang nga espirituhanon mosangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Ang pagunahon na kanunay sa mga butang nga tawhanon mosangpot sa unsay may tabo ko ng hunahuna gigamhan sa unod. Kini magdala kanato nga mahimong mga kaaway sa Dios. Busa kaaway sa Dios ang tawo nga kanunay magunahuna sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya matuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. Ang tawo nga nakitabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Ang pulong nga, dili gayud, nawala sa wala pa ang makapahimuot. Ang mga tao,
dili gayud makapahimuot sa Dios. Ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Verse 9, apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu kung tinuod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios, anaa na sa inyong kasing-kasing. At kung walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Bisan kini ang mga balaan o ang pastoral staff, siguradong adunay mga bungtod o mga babag. Kung bagatubang kita kanila, dili kita angay nga moreklamo, kados aman ta makaabot didto. Hinuon, angay natong ipokus ang hayag nga kaugmaon. Ang ubang mga tawo, naglakaw sa dalan uban ng kalipay sa pagpaabot sa mga bahandi sa langit nga naa sa katapusan sa panaw. Samtang ang uban nagunahon na lamang mahitungod sa kasamtangan nga pag-antos ug nagingon, hala, lisod ka ini, mamatay na gayud ko. Sa katapusan, ang ulahi nga grupo mundang. Dili gayud sila makaabot sa tumoy nga adunay ni ana nga panghunahuna. Hunahuna nga adunay usa ka dakong bahandi sa ibabaw sa bungtod. Kinsabay dili mosaka sa buong bungtod. Bisan kadtong halos dili makalakaw, mulupad didto. Unsa ang gahom nga nagtugot kanato sa paglupad? Dili ba kini ang paglaom alang sa langit nga gihatag kanato sa langitong inahan? Bisan tuod kinahanglan kitang maglakaw sa dalan sa ebanghelyo. Samtang nagtan-aw niya nga himaya, dili ba kita magunahuna o dili ang pagsaka niya nga bungtod niining init nga panahon makapasingot kay kanako. Kung natong unaon, paunahan niya nga bungtod, daghang tawo ang naghulat aron mabunyagan. Kanang alakang dili lisod. Atong tanawon ang verse 13. Chapter 8 verse 13. Kay kun magkinabuhi kamo nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan mabuhi gayud kamo kung pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Ay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili magulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong Espiritu maghimoy noon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod dinhi makasampit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon, amahan ko. Verse 16, makikiusa ang maong Espiritu sa atong Espiritu aron pagbatuod ang kita mga anak sa Dios. Ug kay mga anak man kita niya, madawat nato ang unsa ang angay makiambit kita? Ang pag-antos may butang nga kinahanglan masinati ni bisan kinsa nga mosunod sa kinabuhi ni Kristo. Kay kung makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Verse 18, giisip ko nga ang ato mga pag-antos nining panahona, dili gay di katandi sa, dili takos sa unsa, sa himaya nga ipadayag unya kanato. Gusto sa Dios nga mabatunan nato kini nga pagtuo. Imbis nga tan-awon ang mga kalisod ug magunahuna, kinahanglan ba na akong sulbaron kini pag-usab? Unsaon ako pagpasan kining bugat nga palasunon? Kinahanglan natong hunahunaon. Pinaagi sa pagpasan niining bugat nga palasunon, ako makagiya sa daghang mga tawo ngadto niini nga dalan. Unya, atong masabtan nga ang atong mga pagantos karon dili ang nga itandi sa himaya nga ipadayag kanato. Ang mga balaan sa unang simbahan nagdala sa ebanghelyo uban niini nga pagtuo. Si Pablo gibunalan og kapatan kalatigo minus usa. Gibunalan sa mga bunal, gibato ug mikabat og usa ka adlaw ug usa ka gabi sa dagat. Apan walay makapugong kaniya sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Unsa kay iyang gihunahuna? Iditungod kay nagpaabot siya sa umaabot nga himaya. Kita moingon nga kita adunay pagtuo. Apan sa mga sitwasyon nga nakinahanglan og pagtuo, kita magunahuna, unsaon ako paglakaw pag-usab niya nga dalan. Bisan pa nga mga bahandi, nagulat kanato sa katapusan. Kinahanglan magunahuna kita.
tali nining duha ka klase sa mga tawo. Unsa nga mga kinaiya ang angay natong mabatunan aron matuman ang misyon sa ebanghelyo. Busa, kadtong mapakyas nagpokus lamang sa mga kalisdanan. Mao nga dali ra mawad-an og kadasig. Samtang kadtong mulampos, nagunaw na sa himaya nga moabot human sa ilang kahago. Ang hinaot ko nga ang tanan natong mga miyembro sa Sion dili moatubang sa Dios isip mga kapakyasan. Mapasigarbuhon kitang mubarog atubangan sa Dios ingon nga mananaog sa ebanghelyo man o sa bisan unsa pa. Atong susihon kadali kini sa kasaysayan ni Apostol Pablo. Atong tanawon ang 2 Corinthians chapter 11 verse 22. Mga Hebreo ba sila? Mauusab ako. Mga Israelita ba sila? Mauusab ako. Mga kaliwat ba sila ni Abraham? Mauusab ako. Mga alagad ba sila ni Kristo? Daw nabuang ako, apan mas maayo pa ako nga alagad kay kanila. Labaw pa ang akong paghago, ug mas makadaghan pa mabilanggo. Mas daghang bunal ang nahiaguman, ug mas makadaghan magungaw sa kamatayon kay kanila. Makalima ako pahamtangig 39 kalapdos sa mga Hudyo, makatulo ako latiguha sa mga Romanhon, ug makausa batuha. Makatulo ako makasinatig pagkalunod, ug makausa gianod-anod sa tubig sulod sa 24 ka oras. Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagban sa baha, sa mga tulisan, sa mga isig ka Hudyo, ug sa mga dili Hudyo. May mga katalagman sa mga syudad, sa mga kalasangan, sa kadagatan, ug sa dili matuod nga kaigsuonan. Naghago ako ug nagbudlay, ug kasagaran wala ako'y tulog. Gigutom ug giuhaw ako sa makadaghan, ug wala ako'y igong pagkaon, kapasilungan o bisti. Gawas pa sa ubang butang, matag adlaw nabugatan ako sa kahingawa alang sa tanang simbahan. Kung may maluya sa pagtuo, bation ko usab ang kaluya. Kung may mahulog sa sala, mag-uol ako pag-ayo. Kung magpasigarbo man ugali ako, magpasigarbo ako sa mga butang nga nagpakita sa akong kaluyahan. Sa ato makita, si Apostol Pablo walay igong kapasilungan, o bisti, o bisan gisalikway sa mga tawo. Apan kanunay siyang nagpaambit sa pulong sa kidabuhi sa Dios sa mga tawo. Kini tungod kay sa ilang pagdawat sa pulong sa kinabuhi, ang ilang mga sala mapasaylo. Ug imbis sa impierno, sila moadto sa walay katapusang gingharian sa langit. Nagunahon na si Pablo nga, ang paghatag sa gingharian sa langit sa matag tawo, usa ka dakong bahandi. Sa kusina, ang mga asawa sa pastoral staff nagandam og lami nga mga pagkaon matag igpapahulay. Nakaibalo ako nga nagkinahanglan kini og daghang trabaho. Kung init ang panahon, lisod kaayo ang pagtindog duol sa kalan. Apan sa katapusan sa tanan natong paningkamot, ang atong nawala nga mga miyembro sa langitong pamilya mubalik ngadto nila amahan o ginahan. Sa adlaw nga ang ebanghelyo makompleto, kita mausab ngadto sa espirituhanong panagway sa Dios ug mobalik sa langit. Uban niini nga pagtuo, ang pastoral staff ug ilang mga asawa makugihon nga nagtrabaho nga nagsaka sa ilang kaugalingon nga mga bungtod. Tungod sa gisaad nga mga panalangin, si Pablo milahutay sa paglatigo ug kapatan kalatigo minus usa sa 5 kahigayon. Bisan tuod siya gitugnaw, hubo o gigutom, wala siya muhunong sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Unsa ang gisulti ni Pablo sa katapusan? Karon, nahuman na nako ang kinahanglan nakong buhaton. Nahuman na nako ang akong katungdanan. Karon, adunay kitagana alang kanako ang purong-purong sa pagkamatarong. Mao kini ang gisaad sa Dios. Nakita nako kini ug nagdagan paingon niini. Unsa kay bulungan ang gahom sa Dios. Gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang kalibutan
uban sa iyang pulong ug gibuhat ang mga tubig sa ibabaw ug ang mga tubig sa ilawom ug ang tanan nga naa niini. Bisan pa, adunay daghan pa nga mga aspeto nga wala madiskubrihi sa siyensya. Kini tinuod nga makalibog. Ang Dios nga naghimo niini nga mga milagro, nagtawag sa mga kasing-kasing sa katawhan nga mobalik ngadto kaniya. Sayon ra kay nga buluhaton gikan sa pananaw sa Dios. Bisan pa sa atong pananaw kini lisod. Ang tanan natong mga miyembro sa Sion kinahanglang magpaabot sa mahimayaong kaugmaon nga gihatag sa Dios. Dili nato unaw-naon. Unsaon ako pagbuntog kining bukid ug magpokus lang sa kasakit. Kinahanglan nato magpokus sa himaya ug mga panalangin nga maabot isip resulta sa pagbuntog niini, sama ni Pablo, Pedro ug mga balaan sa unang simbahan. Sa Hebrew chapter 11, kini nag-ingon nga sila adunay pagtuo nga dili angay ang kalibutan alang kanila. Ang ilang pagtuo wala lamang nakapokus sa mga kalisdanan. Sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi, sila nagkupot og paglaom sa mga panalangin ug himaya nga madawat human kini mabuntog, uban sa saad sa Dios nga mas bililhon pa kaysa mga diamante. Kini nahisulat nga ang Dios nalipay sa maong mga tawo. Kini nga dalan sa pagtuo, makapahimuot kay amahan o ginahan. Bisan karon, daghang mga miyembro ang makugihong naglakaw ni ini nga dalan. Bisan pa niana, kita tanan kinahanglan nga matawo pag-usab aron makabaton og positibong pagtuo. Atong tanawon ang Hebrews chapter 11. Atong tanawon ang verse 6. Walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kaya ang muduol sa Dios, kinahanglan gayud nga motuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Tungod sa pagtuo na mati sinuwi sa mga pasidaan sa Dios mahitungod sa mga butang nga umaabot nga wala niya makita. Nagmasinugtanon siya sa Dios ug nagbuhat siya arka nga mao'y nakaluwas kaniya ug sa iyang pamilya. Nining pagiha, gihukman niya nga sad-an ang tibuok kalibutan ug nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Konsultihan kita, pagbuhat ug arka alang sa inyong kaluwasan. Unsa may atong buhaton? Magsugod ba dayon kita sa pagtukod niini nga mosulti? Amen. Sa atong kinabuhi sa pagtuo, kinahanglan ta moingon, amen ug bagpadayon. Apan, kung ang kahimtang ni Noe nga atong nasinati pinaagi lamang sa mga sinulat, gisugo sa atua, lahi unta kini. Daghang mga miyembro nga magunahuna ni ini nga lisod. Mga kabalaka nga unahuna putungha sama sa unsaon nako pagbuhat ni ana. Mao kini ang gihunahuna sa napulo ka espiya. Unsaon nato pag-ilog ang dakong kuta sa Jericho, uban ang walay kasinatian nga kasundaluhan sa Israel. Base sa ilang naobserbahan, nasinati nila nga kini imposible. Nakalimtan nila ang mga saad sa Dios. Nagsaad ang Dios kanato sa gingharian sa langit. Dili lang kita magpokus sa mga kalisdanan nga atong giatubang ug likayan ang uban. Luyo sa maong buluhaton, anaa ang usa ka saad nga gihatag sa atong amahan o ginahan. Sila motabang kanato sa tanang butang. Tungod ang Dios nagsaad nga tabangan kita hangtod sa katapusan sa panahon, magpalayo ba ang Dios kanato? Bisan pa sa pagtan-aw lang sa naisulat bahin kang Noe sa Hebrews chapter 11, makita nato nga kun ang mga tawo sa panahon ni Noe gisultihan, pagbuhat og arka, halos walay usa nga daling misunod. Tungod walay usa nga may pagtuo sama kang Noe, dili ba ang Dios nangutana kang Noe? Atong ipadayon ang chapter 11 verse 24. Tungod sa pagtuo, si Moises sa dako na siya midumili nga tawgong anak sa babaeng anak sa Paraon. Gipalabi niya ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kaysa pagpahimulo sa sala sulod sa mubong panahon. Gipili ni Moises nga lutuson tungod kay nasayod siya nga ihatag sa Dios ang Kanaan nga nagaaga sa gatas ug dugos.
Tungod kay siya mituo nga ang Dios mohatag sa iyang katawhan og yuta, siya nakakaplag og labaw nga kalipay diha sa pag-antos uban kanila kaysa pagpahimulos sa makasasala nga kalipayan sa Ehipto. Verse 26. Nagunahon na siya nga ang pag-antos sa mga pagyubit tungod sa Mesiyas labi pang bililhon kaysa tanang bahandi sa Ehipto tungod kay gilantaw niya. Unsay ang gilantaw? Ang ganti nga madawat niya. Kita kinahanglan nga adunay paglaom nga say gayon nga kita mosaka niya na nga bungtod ang walay kinutuban nga mga panalangin ug mga bahandi mutungha sa tubangan kanato. Sa katapusan, kinahanglan natong tumanon ang misyon sa Ebanghelyo uban ang pagtuo aron makita ang maong mga butang. Walay Ebanghelyo nga makaluwas sa kalibutan gawas lamang sa atong Ebanghelyo. Busa, kinsa ang kinahanglang mubuhat niini? Kinahanglan gayud nato nga buhaton kini. Dili kinahanglang maghilak tungod sa trabaho o kahadlok nga magunahuna unsaon nato kini pagkabot. Sa dihang nadawat ninyo ang kamatuoran, tingali usa o duha lang katawo ang naglakaw ni anang dalan. Apan, sa wala madugay, mas daghan ang mga tawo nga naglakaw sa baong dalan. Ang Dios mo'y nagpadala kanila. Ang mga buluhaton nga gihatag kanato, mahimong murag mas taas nga bungtod kumpara sa uban sa kalibutan. Apan, bisan pa kun mosaka sila sa ilang bungtod, wala sila'y makabot. Apan sa tong bungtod, unsa may mahitabo kung makatabok na kita niini. Walay mata nga nakakita, walay dalunggan nga nakadungog, ug walay tawhanong hunahuna nga nakahunahuna sa kalibutan nga giandam sa Dios alang kanato. Ang kalipay mahimong walay katapusan. Dili ba kana nga kalibutan? Gisaad kanato? Sulod sa 40 ka tuig nga pagpanaw, ngano nga ang tanan nga 600,000 ka Israelita nga lalaki nga nagreklamo uban sa napulo ka espiya nga ngamatay. Kini tungod kay nakalimot sila sa saad sa Dios bahin sa Kanaan. Atong hinumduman, sinahan kanunay moingon, wala ba kitay paglaom sa langit? Dili ba ang gingharian sa langit naghulat kanato? Kini nga mga pulong, nakulit pag-ayo sa akong kasing-kasing. Kung atong hunaw-naon ng langit, ang mga butang niining kalibutan, walay kapuslanan. Mulabay ang panahon, bisan pa og mukaon kitag daghan o gamay. Atong tanawon ang Hebrews chapter 11. Sa chapter 11 verse 32, kini gisulat, mupadayon pa ba ako? Wala na igong panahon nga maghisgot pa mahitungod kang Gideon, kang Barak, kang Samson, kang Jepta, kang David, kang Samuel ug sa mga propeta. Tungod sa pagtuo, nakigaway sila sa mga kanasuran ug bindaog sila. Gibuhat nila ang husto ug nakadawat sila sa gisaad sa Dios. Gitakom nila ang mga baba sa mga leon. Gipalong ang makalilisang nga mga kalayo ug nakaikya sila sa sulab sa espada. Mga huyang sila panahimong kusgan. Gamhanan sila sa pakigaway ug gibuntog nila ang mga kasundaluhan sa mga langyaw. Tungod sa pagtuo, nahibalik ngadto sa mga babayi ang ilang mga patay, pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gisakit hangtod sa kamatayon, apat midumili sila sa pagdawat sa kaluwasan, aron banhawon ngadto sa mas maayo pang kinabuhi. May gibugal-bugalan ug gilatos, ang uban gigapos ug gibanlod sa bilangguan. Gibato sila, gitunga pagabas, ug gipatay pinaagi sa espada. Naglakaw-lakaw sila nga nagbistig panit sa karnero o kanding. Kabus sila, gilutos o gidaog-daog. Dili angay ang kalibutan alang kanila. Unsa ang kalibutan? Kini, dili angay kanila. Diin gikan ang ilang pagtuo. Kung ila lang unta gitutukan kining kalibutana, dili gayud sila unta makabaton niini nga pagtuo. Sila adunay ingon ni ana nga pagtuo tungod kay ilang nakita ang bahandi sa langit nga giandam sa Dios sa unahan sa bungtod. Bisag takilid ang dalan, dili kini lisod. Kini tungod kay didto nahimutang ang atong paglaom. Bisan unsa pa ang atong atubangon,
kaysa maglakaw sa dalan sa pagtuo uban ang mga reklamo sama sa nagbagulbol nga negosyante. Naghinaot ko nga kita makasaka sa bungtod nga murarag wala. Kanunay nga nagtan-aw sa himaya nga giandam sa Dios alang kanato. Ang tanan ninyong gibuhat mabulahan. Inyong giluwas ang kalibutan o giusab ang kangitngit ngadto sa kahayag. Kadtong nagbuhat og ingon kadako nga trabaho. Dili kinahanglan nga magreklamo. Adunay mga bungtod, mga bato nga makapandol ug mga babag. Imbis nga magbagulbol sa matag higayon nga makatubang kita sa maong mga sitwasyon, hugot natong gukuron ang saad nga human sa pag-antos niining tanang mga butang. Siya mahano ginahan magatugot ka nato nga maghari hangtod sa kahangturan sa mahimayaong kalibutan, diin wala na'y kamatayon, pagbangutan o kasakit. Busa, nang hinaot ko niining tuiga, ang tanang siyon magdala og malipayong balita sa pagkakompleto sa Ebanghelyo, ngadto kang langitong inahan, bagong Jerusalem. Kita mga anak sa Diyos sa panahon sa Espiritu Santo, nakadawat sa kahayag sa Espiritu Santo, nga 7 kapilo nga mas kusog kaysa sa iyang unang pag-anhi. Bisan kadtong nakadawat og usa lang sa ikapito, adunay ingon katahom nga pagtuo nga ang kalibutan dili takos. Unsa kaha kun moingon sila kanato? Nakadawat kamo og daghan kaayong mga panalangin ug grasya. Apan nganong taphaw man kaayo ang inyong mga hunahuna. Dili ba nato angay likayan nga makadungog niini? Ang kasakit kadali ra. Sa matag higayon nga magunahuna kita sa umaabot nga kalibutan, malipayon kaayo kita. Nang hinaot ko nga uban sa ingon nga pagtuo, makahatag kitag kalipay sa langit ng amahan ug makapasigarbo sa langit ng inahan. Pinaagi ni ini. Gusto na kong tapuson ang sermon. Daghang salamat.